Mga pambato sa One Cebu Party ug Liberal Party alang sa pagkagobernador sa Sugbo nag-abot sa ikaupat nga adlaw sa filing of Certificate of Candidacy. Unang mi-file ang One Cebu Party gubernatorial candidate nga si Winston Garcia. Sa pagawas niya gikan sa COMELEC, giduol ni Garcia si Cebu Governor Hilario David III sa Liberal Party nga nagpaabot gawas sa COMELEC. Milamano si Garcia ni Davide og miingon nga hello, good luck. Mitubag sab si Davide og gidayeg ang t-shirt ni Garcia. Kauban ni Garcia ang iyang igsuon nga si Cebu 3rd District Representative Gwendolyn Garcia nga may file usab sa iyang kandidatura. Samtang si Davide kauban ng 15 ka mga kandidato sa Liberal Party, apil na si Vice Governor Agnes Magpale nga gigreet usab ni Winston Garcia.